So, ayun po guys, no? Well, nata diri karon sa tambang ko content and first of all, bago ko magsugod, no? Kung kabalo na mo sa akong social media account sa Facebook na or sa Twitter man galing, kabalo na mo sa atong topic karon. Sa atong topic karon is like tips kung unsaon nimo mahimong vlogger. Dili ka siya ingon ana ka since studado nga pagka-vlogger, no? Kay gamay pa biyata, gamay pa kita sa YouTube, no? Like gamay pa kay ko. So, ang akong hatag karon kay tips on how to be a low-key vlogger. So, nag-add ko sa akong social media account and nag-post ko picture, no? Kung unsa ba ang inyong mga pangutana about sa vlogging. Matubag na ko siya sa taman nga akong makaya or sa akong knowledge lang about sa vlogging. Pero dili kay ko ingon ana gid kasi sanado nga YouTube vlogger, no? Lang, sakto lang. Pero okay na sa ako. So, yun. So, ang mga questions diri kay pinakauna is ngano nakahuna-huna ka og pag-vlog. Yo, ang paghuna-huna na ako sa vlog bay, wala na ako siya gihuna-una. Like, ako lang, gusto lang na ako siya buhaton dito bitaw nga, what if no, kung maghimo kong vlogger, like kana, like, kung bagay ba ko ma-vlogger and it seems out to be nga, medyo okay siya sa ako, ano, and bagay siya, gamay. Ambot lang, kung para sa inyo bagay ba ko or dili or cringy, wala or labot, pero garan ko sa akong ginabuhat and happy ko sa akong gipangbuhat karon. So, ingon siya nga, go, saan di mo pagbuhat og content? About sa content, no, dili ka pwede like mablangko yung utok bitaw, pero pwede ka mangayo og mga advice or ideas sa imong mga friends or sa imong mga kailadya or mag-post ka sa imong my day just like what I did. And kung unsa ni pagbuhat sa content, well, content, no, content is kung wala mo kabalo, content kung unsa imong vlog about, no. Pag buhat nimo sa imong content, dapat kanigid tips gid ni bay, tips gid ni tanawa pa kina. So, mo gini pagbuhat nimo sa content, dapat fresh pa siya. Fresh pa siya nga idea and dili na siya pareha sa una. Pero kung magbuhat ka pareha sa una, make sure na lang nga imo siya magbuhat nga unique kayo, nga dili kayo grabe ka cringy or dili pa siya ingon na naka. So, yun. Necessary ba kung successful na ka nga vlogger, updated na po imong equipments? Well, pinakauna pa lang, no, is karon low-key pa man ta, low-key pang tanga vlogger, no, low-key means So, low-key pang tanga vlogger, no, and karon is like, kung necessary ba nga, kung successful na kamen, nga mahimo na kang, vlogger, gid nga vlogger sa YouTube, no, yeah, necessary siya nga, ma-upgrade ang imong equipments, nga, naanakid kay mga gamit, like, nakay camera, nga, tsada siyang quality, and napog kay, like, mga gamit, like, GorillaPod, nga, original, gyud, and, napog kay laptop, like only mga laptop by like it's really needed yun guys. Kung kuan mong good hulam-hulam, lisod siya, like mangita pa kasi mong files unsa yung pag-edit o say ma-delete pag and yun. Pero karon is low-key pa man ta, low-key lagi ta is dapat sakto lang sa tong budget mo, like delete bigto grabe gid mag-agbot na gitag langit ni. So yun, dagan kay pangutan na gyud kung unsa gyud nga ang akong gamit sa pag-vlog. Well, ang gamit sa akong app nga sa pag-edit sa akong mga vlogs, no, is Filmora. And dili siya katong trial nga version, no. Para like makuha gid nimo ang editing nga pagkatsada gid nga edit, like para lang sa atong viewers nga tsada pud sila. Tsada pud tanon imong video nga og dili pud ingon na ka boring, like napay watermark like nga lana like no. Kani, how do you balance school and vlogging? Yo, kita naman mo like, wala mo kabalo sa akong schedule. Sa akong ginawa pag-post like sa YouTube bitaw, wala mo kabalo sa akong schedule. And grabe ka busy gid kayo sa school bitaw, like dili kay na siya ma-balance ang school ug ang vlogging. Pero pag gusto nimo bay like murag na kay passion gid about sa YouTube and sa pag-vlog is mabuhat gid nimo siya. Pero how do I, no, ako dili kayo naka-balance gid. So sorry kayo kung dili ko makaingon na post gid like daily. Kapila na ako nag-ingon nga daily pero dili kayo na ako ma-post. And sorry kayo pero yeah, let's try, no. So ingon siya sa pag-edit sa vlog. Yung pag-edit sa vlog kay lisod siya, no, lisod kay like mag-vlog ka, like for example mag-vlog ka tapos mo ano din ka like na kay mga nonsense bitaw nga pag makita na nimo imong raw nga clip na ay nonsense nga mga gipang istorya, like imo tong iputol to nimo bay kuhaon nimo tong mga naihalaga balag, like for example nakikauban sa imong vlog, no, nakikauban sa imong vlog tapos na siya gi-istorya and para sa imo dili nimo ganahan ibutang sa imong vid tangtanga nimo like okay lang tangtangon nimo siya, no.
Kay kwaon ba nimo ang mga tsada gid, ang mga best gid nga clips no para sa imong vlog para dili kay siya ingon na naka-boring. Pero pag mag-edit kag vlog, ayaw kayo grabe ka mubo o ayaw pag grabe ka taas. Kay kung grabe ka taas tapos boring kay siya tapos maragana din dili kay ganamutan ang muhawa din ng viewers din dito. So make it not short, make it not short. So make it not long din, di ba? So tips on how to vlog yo. Okay, di ba? Tips on how to vlog no. Like common naman siya. Be yourself, no? Be yourself. And kung mag-vlog ka no, is for example, again, lagi na di man gid na maka-vlog nga laagid ka nga kitara no kay ula kayo like labaw nagsamol like mo backlight ka daghang kigatan-aw sa imo bitaw so dapat nagikay kauban so pag nakay kauban no nga mag-vlog ka is dapat ikaw gid ang main ikaw ang daghang nga storya ikaw tanan ikaw mga nana pero hatagan pud nimo sila exposure no kaya amiga biya like oy exposure and outro pud no sa tips on how to vlog pag mahimo kang vlogger, no? Mahimo kang vlogger. Kung nakay viewers, no? Like, how do I say this, man? Like, it's okay to say like, share, and subscribe. Mamagid na atong motto, no? Mamagid na as a vlogger, like, share, and subscribe. Pero if you, like, imo na siyang i-DM or imo na siyang i-PM para lang mag-subscribe sa imong channel, para sa ko, dili kay siya yun ala yun. Like, let them subscribe if gusto nila, no? Chada ma-vlogger. Yeah, Chada ma-vlogger. Chada siya. Like, pareha sa kay Will Dasovich yung mga video. Is like, Chada daw mag-vlog. Kay, like, imo siya. Ikaw ang mag-handle, ikaw ang mag-control, ikaw ang director, ikaw editor, ikaw ang videographer, ikaw po ang artista. So, yun, Chada siya mag-vlog. No? Kung love yun mo ang vlogging. Like, nagyo kay passion para sa vlog. What really pushed you to start vlogging and why? And why? Yeah, di ba uso kay ang vlog na to diri sa Pinas? Uso kayo. So, base next year, kita tanan mag-vlog. So, ang nag-push, wala may nag-push ako. Abay, like, gusto, uy, sorry. Wala may nag-push ako, abay, nga mag-vlog gid ko. O, I didn't need confirmation, like, pwede ko mag-vlog. Like, yun na ba? Wala yun na tabo. Like, nag-post lang ko, nag-try lang ko sa isa ka vid, no? Isa ka vid, bisaya vlog 1. Click the link down below. And yun, nag-try ko nga Chada ba mag-vlog and yun, hantun sa na-continue na ako. Naran, niabot na diri karon. Ambot, sa natang number ng vlog karon. Niabot na diri karon, no? Pili mong madawat na kwarta and if YouTube gives you 100,000 pesos, what will you do to that money? Pinakauna question is, wala pa kayong madawat ka kwarta gyud as a YouTuber. Wala pa gyud. And kung gusto mo makabalo unsaon para madawat ang kwarta no so para makakwarta no mo magid na dili magid na mawala sa tong utok as a vlogger no nga ang kwarta di ba ang kwarta dili siya by like di ta moabot yun na lang a point by vlog kay gusto nimo di ba if you vlog for fame and for the money ay na lang indang na lang 100,000 pesos is magpalit og equipment yan and ang katong nga save na ko ang sobra is save pod and yun para sa akong family and mga chatera diya. About to mga questions ninyo know on how to be a low-key vlogger. Low-key lang kay dili mo tayo na naka-asensionado gid as a vlogger but you know choose to be low-key, choose to be humble as a vlogger and kung mag-start maka-vlog dapat nagikay passion ana and gusto gid mo mag-vlog dili ka mag-vlog kay uso siya no dili pa kay ko ingon ana gid ka grabe nga YouTuber like I just give tips sa akong mga gusto nga ihatag nga tips on how to be a vlogger. So yeah, maula sa to para sa karong nga day no. And yeah, nalingaw ko sa mga questions and nalingaw po ko nga nakahatag ko mga or nakahatag mo kog tabang or nakahatag kog tips no para sa inyo nga sa akong pag-vlog. Ang basta lang yun, kung mag-vlog lang yun ka na, ang ako lang maingon is choose to be low-key, be humble, be yourself, and yeah, masensan lang ka na, no? So malo sa to para sa karong nga day. Kita na sa next nga vlog, no? In 3, 2, 1. Thank you, bye!